Mulakaw na kong bike, ito mga ibagaw na adali. Ulit din yung pagpangagi, palit ni mama sa kuha. Ay, hindi mo na ba sila kabuok? Ay, alam ko eh, gawas ako lang sa balay. Agay! Dili ra ko bikay. Among ganahag mahurot dahil kay wala ako ah. Ani, ay di ba? Ako ra gyud makakaon ani ron. Dala ra ba ni mama sa ko? Sana all. Pag-isa eh. Wow! Kung hatag sa ila ito nila pagbiha-biha. Oh, mas si Chloe bay kanina ra mo ko nangita sa iya ha. Kami kami ging bataan nila agad gid kaayo ng bataan. Ay dong. Isa man ni Chloe dong. Ay, Kanina lagi ko nangita niya dong. ay, ay, ante, wala na ba may kabalot eh? Ay asa mo tong bata? Eh, ikaw Ariel, nakakita ka? Hala te, wala ra ba te? Basinto siya sa unahan te. Ah, sige sige dong, salamat dong ha. Ato sa ko dong. Sige dong, ato sa ko dong. Eh, ako sa si Chloe dong. Sige, ante. Bye te. Oh, kanali ba yung gani oy? Anjir, sila ni kakaon ani. Hindi ka Wow! Naram di ka diri na. Agoy, gadala ng pagkaon. Ha, makadiri. Na ka dito sa sulod di ay. Ikaw ba yung may aga? Dili ko ma, kaya lang hutdan ma. Isa na lang gani ni. Agoy, dili may na magdinalo Chloe ha. Panghatag dito sa may agaw, be. Dili lagi ko ma, kani na lang isa man nabilin. May kaayon. Nana, Pero sa makadiha. Hoy, ka. Nagabaan mo na diha kaya kung mangkait ang pagkaon. De, ay, natulog naman siguro ka ah. Agay! Uy! ba, ba, ba. Da, ang cake ka, oy. Diba?